Hello, mayong adlaw, mga kaigsunan. Nalang ko'y ihatag ninyong nindot nga bersikulo sa Bible, di sa Salmo 37, bersikulo 7. Paabuta nga ang Ginoo maoy mulihok. Paghulat kaniya uban ang pailob, ayo kasinahi ang nagmauswagon ug ang nagmalampuson sa daotan nilang pamaagi. Dalay ko ng pulong sa Dios. Igsuon ko higala, ang Dios nagpahinumdom nimo karon ang pagbaton sa gitawag og pagpailog. Makaigsunan, ang Dios nagpasalig nga siya buot mulihok sa atong kinabuhi. Siya buot mangilabot sa atong kinabuhi. Gusto ang Dios nga mo panalangin nimo. Gusto ang Dios nga mo gamit nimo. Gusto ang Dios nga manlihok sa imong kasing-kasing. Apan usa sa kondisyon nga buot sa Dios nga atong pagabuhaton mao ang pagpailog. Kabalo ko nga daghang kag giampo nga hantud karon imo pagyapong gihulat. Daghang kag mga kasinatian, mga pagsulay sa kinabuhi. Gani moabot siguro sa panahon nga usay masina na ka sa uban. Sumala dire ayaw kasinahi ang nagmauswagon. Labi na sa daotan nila nga mga transaksyon, daotan nila nga pamaagi. Igsuon hulata ang Dios nga siya mulihok kanimo. Karon posible nga naa ka sa proseso. Pailubi ang pagsulay. Importante nga consistent ka sa imong pag-ila sa Dios, sa imong maayong relasyon sa Dios. Batunay kanunay ang pag-ampo. Batunay kanunay ang pagdaig sa Dios. Batunay kanunay ang kinaiya nga mahinimbahon ka sa Dios. Pasalamatan nimo kanunay ang Dios sa matag adlaw nga tanan. Igsuon ko higala na sayod ang Dios ug nakakita ang Dios unsay maayo para nimo. Posible nga naa ka karon sa imong proseso. Hulati lang, pailob lang. Kay ang Dios sa nga kahibulungan, milagroso siya nga Dios. Ibutang sa imong unahuna nga dunay one day ang Dios sa imong kinabuhi. Kanang one day sa Dios nimo igsuon, worth waiting kayo na sa milabay nga panahon sa imong mga challenges. Sa usa lang ka adlaw, makita nimo ang kahibulungan nga pagpanlihok sa Dios sa imong kinabuhi. Ako mudasig kanimo karong panahon na kung naa ka sa sitwasyon nga din naglibog ka, nabukatan ka, pailob lang. Igsuon, higala, ako mayon nimo gihigugma ka pag-ayo sa Dios. Pailubi, hulata ang Dios nga siya mulihok sa imong kinabuhi. Sumala siyang pulong paabuta. Ang Dios na giandam nga nindot nga adlaw, oras, panahon, bulan o tuig sa imong kinabuhi. Ako mudasig nimo, pailubi ang imong kahimtang karon. Batuni ang kasing-kasing nga malinawon og malipayon. Padayon og ampo, saligi ang Dios kay matunud-anon siya sa iyang mga saad. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw natong tanan. Bye-bye.